O maura to ang ako ang kuan nimo ha, kinahanglan nga tambalan na nimo siya og ointment gyud. Okay, Daw Dok. ang giresita nimo nga ointment mao toy palitan niya, mo take gyud ka og tambal nimo. Okay, Kay Dok. para maayo dayon ka. Okay, salamat kay Ah, Dok. sige, sige. Mana siya, Dok? Ikaw na sunod, ma'am. Unsay apelyido nimo, ma'am? Ah, Alboro. Alboro. Ikaw. Yangan, guwapa. Ikaw ni Gisa, no? Alboro. Sa Unsay problema nimo? Ma, kanang Dok, kanang naging kuan, Dok, kanang iko ginamukaon, Dok, baka na busog ko, Dok. Ito ginamukaon, Dok. busog ka, di ka ganahan mo kaon. Mo ni problema na ko, Dok. Ikaw ko mo na imong problema, ma'am. Oy, Oo, lagi kay ka, Dok, ba? ug busog ka, di jud ka ganahan mo Oo, kaon. mo ni ko. Mo sila problema na ako, Dok, ba? Unsay, Ayan. unsay tambalan na, Dok. So ayan na to na ay na ako ikuan nimo tambal nimo ana. Resitahan ti kahanya, sunda jud ni siya. Sige, Dok. Gisa. Butang nagwapa sa last, Dok, ha? Guwapo. Dapat maayo, kuan ko Maayo ka jud ka ani, ma'am. magsigip ka Dok, ba? Kasi busog ko, Dok. Doktor. Ah, Dr. Pukok, di ka, Dok. Ako ka mga apelyido. Ay, ma'am. Silingan ako, Dok, eh. Yan sa apelyo, Dok. Quick. Mura parinti jud ni ato, ma'am. Parinti mi Gisa Alboro. Dara ma'am, kinahanglan imo jud ning tumanon kay para maayo ka butangan kung pinakabuan mo. Ningiti ka. Kinahanglan imo jud ning tumanon balik 2 months. Ayaw, di pa maayo, Dok. Balik ko, dere. Oh, balik lang diri ma'am kung ang imo ganing pamati murag ni worst jud ka. Balik lang jud ayon diri siguro ha kay para atong ma-check na sa balik o kung naunsa ka ha. Sige. Dali, siguro ni. Kagwapa na ako. Over 1 month later. Karon ka si Dok. Dok! Uy! Ma'am, nabalik lagi ka. Uy! Mura mag-ni-worse lagi. Kaya naabsan ko ni mo karon pa. Imo ka na ba kumulakaw? Dok, imong So, grabe man lagi ka. imong ipahimo, Dok. Basak to ba gani, Dok? Unya na, bi. Ato ko mong check upon, bi. Ganong mura magag ng lagom kag maayo. Uy, ginoo ko. Mura, grabe jud. No, ni grabe naman hinong ka. Imong gibuhat ang akong gipabuhat Oh. nimo. Gibuhat din ako, Dok, oy. Yang anong mura mag-ni-worse ang imuhang kuan. Ang sa Dok, ha? Nalipong dyan ko, Dok. Sige. Ay, sakit akong bilablahan, Dok. Gano'n sakit mo hinon imong bilabilahan. Ay, sakto ba ka ni, Dok? Imo makaning gibuhatan na akong Oh, gibuhat ko na, Dok. 2 meals. Tumel lagi sa usa ka sa adlaw kaduha ka man ni kaduha ka mukaon 2 meals a day. Kinahanglan kaduha ka mukaon kay di ba ang imong problema ato kada magproblema ka kay mabusog ka di ka ganahan mukaon kanang busog ka di ka ganahan mukaon di ba mao tong problema. Mo na nga gi-reduce nako sa isa ka adlaw kaduha na lang ka mukaon 2 meals a day. Unsa day imong gibuhat, ma'am? 2 meals a day, Dok. Abi man ko 2 lalaki, Dok. Ay, naunsa man din ni? Duha. 2 lalaki man lagi, Dok. Ay, wala naunsa man di ay ni. Ay, ang gibutang, Dok. 2 meals, Dok. Ay, man ako 2 lalaki, Dok. Pas ato ka, mo-consume pag duha ka laki sa usa ka adlaw. Oh, mamaingon nimo, Dok, para magana ko kaon, Dok. Unsa man in town ka, ma'am? Unsa Ang man, buot na Dok, ko pasabot ani, ma'am. Kaduha ka mukaon ra sa usa ka adlaw kay para mo reduce ang imong kuan, mugana jud imong kaon. Na, Kay klaro, kakuha man Dok. ang problema anak, ma'am kanang Balo ka, Dok. 2 ka lalaki sa usa ka adlaw, Dok. 2 months pa jud, Dok. Ma'am, pasensya jud kaayo, ma'am. Wala man dito nagkasinabtan na yun, ma'am. Sinabot, Dok. Imo man ang suwat, Dok. Ako ano yung suwat, ma'am? Dili din mo, ha? Kumuha ni Dok, ay Basi, nausap mo, Dok. giusap na ni mo, ma'am. Wala, kasi Dok, eh. Basi, giusap sa nimo, Dok. Ay!